Ngayong hapon kini atong latest weather update. Ang easterlies o hangin gikan sa silangan paday nakaapekto diri sa tibok sa Kabisayaan, lakip na ang lalawigan sa Mindanao ug sa habagatang bahin sa Luzon. Base sa atong latest satellite image, wala tay nasagpatan na posibleng mahimo na low pressure or bagyo. Kining easterlies ang magdala ng init ug maayong panahon diri sa tibuok sa Kabisayaan. Ang hangin sa tibok sa Visayas hinay ngadto na sa kasarangan gikan sa silangan ngadto na sa amihanan silangan ug ang kadagatan kini Malugara malinawon ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Ang dagat muhuna sa alas 3:36 sa kadlawon ug motaob sa alas 10:02 sa buntag na igitas-on sa 0.98 metros. Para sa atong forecast ugma, May 1, 2019 og para sa Labor Day, ang tibok sa Visayas makasinati ng init ug maayong panahon. Ang range of temperature sa Cebu 25 to 33 degrees Celsius, sa Bohol is 23 to 32 degrees Celsius, sa Bacolod ug sa Iloilo is 26 to 32 degrees Celsius ug diri sa Tacloban is 24 to 31 degrees Celsius. Para sa atong forecast maximum heat index, ang tibok sa Visayas mo range sa 40 to 42 degrees Celsius or under siya sa category na extreme caution to danger category. Ilabi diri sa Cebu mo abot sa 41 degrees Celsius ang atong heat index. Kaya mga kapuso, likayan nato ang kainiton sa panahon, magdala ta og payong pananggalang sa init ug inom tang daghang tubig. Para sa atong extended weather outlook sa Thursday, sa Friday ug sa Saturday, in general maayong panahon atong masinati init. Ang range of temperature diri sa Cebu sa Thursday 26 to 33 degrees Celsius, sa Friday 25 to 33 degrees Celsius ug diri sa Saturday is 26 to 33 degrees Celsius. Ang adlaw mo silang sa alas 5:27 sa buntag. Para sa atong dugang detalye, mabisita ta sa atong mga official social media sites, sa atong Facebook account, sa atong official website sa www.bagongdat.pag-asa.dost.gov.ph. Ikan diri sa Pag-asa Mactan DOST og para sa balitang bisdak, kini si Jomar Eclarino. Maayong hapon.